Magpa-check up na lamang kahapos kuan mo, bigay ni kinag-spotting na up lagi. Mo bita kung giingon nimo pa-check up. Mauli na sila Jijin guys, dyan hangi padang avocado. Salamat sa avocado, tinalami ang mga avocado. Hi guys, majong buntag. Muli na pod mi guys, ito sa kananay dalagit. Bye-bye Tel. Bye-bye. Bye-bye, kita-kita na pod tagono sa amin makabalik dani. Call. Bye-bye. Salamat ka Jote. Ari sa mi kaya kon. Kita ko daan di kay. Bye na. Para ba ko iligo din, Christmas dito. Ari sa mi mamarami. Natang namin kuan. Bas. Call. Api mo ta. Bye-bye. Bye. Salamat kaayo sa pag Salamat pod. Kadyo ninyo. kita ngimo imong mama. Wala ba ko iligo? Ganang glitters imong kon. Ngaw na pod mi. Kung pala sa midani makabalik. Nya maghuwat na mig kuan guys, bas dari sa kuan kalsada. Bye gi amping mo. Amping kon mo kaya ko. Atad ko naman ni ate dari sa kuan. Ako dyan nandiyawa may ilis-ilis. Amang sani naghapon karon maura. Uri na sila Jijin. Salamat sa yung pag-review. Lahat ko nga nag-enjoy kasi mong pagkanta. So, hilak ko. Yes, so pong girl mag-review kanta. Siyempre, beautiful, mas inday. Nakita na putas dalagit guys. Hindi ampun mo. Tama na talaga. Kami rin magbuhat eh. Okay, busy ra ba ka dito? Ato na mo. Bye-bye ti. Salamat ka dito ha. Padapinak ha. Iparahan siya sila na. Naka-okay ra. Ako na lang. Hindi man good guys, sa haning first baby. Kay 2 months pa lang ni si Ja, ako na may nagbantay sa Manila, hantod nga ning dako na. Ako yung nagbantay mo nang natat si Ja. Gabi pagingan nga. My first baby. First baby jud kay first baby man jud ni na si Jang atiman. Ginoo ko sugod si ate nagburos dito naman ko ni ate. Ako may nagbantay pod ni Nicole. Upat pa na edad si Nicole, ako na nagbantay. Hantod na nga si Inday gibuntis ni ante. Ante. Hantod na giburos ni ate si Inday hantod nga pagpanganak. Ako na nagbantay kay nagtrabaho na mas ate. Nga na ko kuan pa ko dadto guys, 17 years old. Kamao na ko mabantay og baby. Bilib na ho katong nayamo ang katapad nga kwarto. Nagpaliguan na si Inday ila kong tanawon. Kubansaon na ho pagpaligo kay ila ko nung sundugon. Magkaila ko gabi sa speech ni Kuya Cool. Oo. So tanan speech ito ko nakaila. Naghilak bitaw ko sa speech ni Nicole. Sobrang kuan ba? Wapa din ni Jakalimpe ang mga kinabuhi sa Manila. Hindi daw nahimong inspirasyon. A few moments later. Ano ta ate? Hi guys. Nakawali namin guys gikan sa merkado. Tuba mi sa mo saging guys sa merkado lagi tuba. Tuba kala mo na ikabuli ng sagingan. Hi guys, majong buntag ni jong tanan dia na Miss Bay nakawali nami guys. Diya mo rin yan ipalit nga saging. Diya. Hilaw. O hinog ang gipalit. Hinog hilaw ang gipalit guys kani nga kananay dangagon. Kay lami man pud ikaw nung kananay hilaw. Dalami pud ikaw nung hinog. Wala nga na lamang duha. Hinog ug hilaw. Diyan na malit po ko sang paborito nga kuan guys pipino. Diyan ipalit dai ko kanang sari-sari. Kaya nga utanon butangan na kanang naikuan kamugay. Hinamon ni sudada na litson paksiw tung inatag ni ate gahapon. Jahapdos man magsikaw no kanang nay nga na mo nang namalit ko kuan guys sari-sari kay magkuan ko maglaway ko. Butangan na kanang nay kamugay. Namidahan kamugay dias kanang nay gawas. Yan namalit ko kong tangad. Okay. Lami man ang tangad guys, sumot man. Lami man ang nilaway guys, butangan o kanang tangad kay humot. Butangan o kanang sibujas. Diya. Nandiyan, magaling ko dito sa kanang abuhan guys, kaya to ko dito magtakang. Daring kuan.
ang dinangag nga kanay saging, huwag baka nilang saging, mura magdabo man siguro ni. Magaling ko guys, dito skuan guys sa buhan. Asa mo kaday? Mura man kag upag isa kahaling nagandam sa kaldero, nabuwing na. Dito isod nagsaging sa kaldero, isod man una. Ano yung kuanin guys, natin. Yaw, katripo. Doa ka sipi. Ah, doha para tulong mo na. Ang hinog. Ang hinog. Ano yung kanman pa mahapan pa ni hapon. Okay. Mo ko ganan mo kanin. Lagi nakalas og bugas, saging nila, mangitan lang di ko saging dyan, mahit ko sa kabulig daan. Mong maganin niya mong gidapan. Ah, kaling na ko na siya. Be, kabaw maling. Ano hindi ko mo magaling? Nay kahoy. Ang problema na ikahoy. Nay kahoy wa. Na, dagko ka ka. Ano siga puspuro na sa mani. Tanawa. Pagpasiga lang igpuspod, di na kaibaw. Sa mo tag magaling. Sa asawa nimo, anak ng mayaman, kaya ka mo magaling. Wala nahurot tag iyang papel. Wala pa kahoy. Oo. Nanapot siya, nagsugod na po siya. Usa ka sako mong kahoy. Sugod na po ka, ha? Hindi mo na po kung... Hala. Oh. Gikan sa Palawan ni mong kahoy ah. Nakasako ah. Hindi, mangahoy ko ito sa ibabaw. Ay so di kabalo kay di ko nung maniga. Sugam siga na, plywood ko na. Nagsombrero po ko siya. Nagkatakokong po ko no. Namit taligsik. Ikaw siyang paano na ni Ron? Isiga, wa mo lagi siga, yun ka ni siga day. Sigad mong mata. May pangaling mo eh. Oo. Kasi pangaling mo na yung papel. Kasi mo mga kahoy nga dagko, di man yung makaluto ni mo ang kahoy. Aram ni kagagmay. Kana ni itak ka, nga magtakang. Kana itak ka, mag-utang ka dito sa kusina. Hindi ko pagkaldiro. Isi lagi kay karon. Ano po ka, andar mo po ka. Ay andar. Ang talikod manggod. Uy. Andar na po ka. Ay sa pina side by side ah. Uy. Putput ragagi. Basta di na maluto kay puro raso way kadyo. Oo, puro raso. Asa magsigada na, nagsigada sila Sigaw ko na. Kusag laman kadyo mo aso. Magkuhasa ko kuan guys, kamunggay daris ka nang naay gawas. Ay kuan kamunggay dya. Gakaw ko dari kinamit talingsik. Kinagdaot man na ganang naay panahon karon nga bagaw ka nang naay dagom. Ja, dari ba jamang dengaganas sa abuhan? Aga mo ba jang dengaganan daris ka nang naay kahoy? Wa may atep dari. Nagkarira man naay atep gamay. Manangga suot ko daris kaw nga ka nang naay buli. Takaday. Ay kita gana be, sakto ra. O di na natay kagulang kamunggay na hulog na. Kasi nagkakatawa. Tawan ko ka. Ito ko mo nagkatawa no. Sakto na. Pila ra goy pang vitamin. Pero ni guys kinag-uus siya siyang kamugay nahurot ko no. Pila ra pang vitamins ba? Sa. Wap. Hato ning haruson. Wap. Hey guys, ang buntag. Buntag ah. Ako ray kuan. Oh. Wala pa. Up. Ito yung baton. Ito na be. Salaon. Makaros. Ganda ka be? Naglaway ko. Nating ako. Ano may plastic sa uluhan? Sabaan ra ba? Pahimong tanang mani oy. Murag pakaw na mga tutanan. Grabe. Sa?
bodyguard naman ka. Ay, bodyguard. Hindi naman magpanamay. Ayan, nagard ko na ko. Sige, kutang ka kamugay kayo, makagatas mo na no? Magpa-check up na lamang kahapos ko ano mo, bigay ni. Kinag-spotting na Pa-check naman up lagi. Mabita kong iingon mo pa-check up kay dagan kay kagibati, kay kawang, kabuhi. Hindi, spotting naman po turon sa pizza karon kuan pa man, 6. Mao gani. 1 week na. Wapay 1 week. Mao gani nga. Pagkuan. 1 week na ba? Wapa. Largo na lang ito ubigay ni kaya ang kahibalong. Kaya gadyong normal nating regla, 27 man. Diyan nag-spotting naman po turon, 6 pa man ron. Pero na inaana nga magsabak ka nga ispating ka. Pero may ginang ipakuan mo sa doktor kay tinanan gina ni mo ipakuan gina nindra sayo pa. Kanang gitawag nga spotting, mong gitawag ng spotting kaya gimo ang regla. Gagmay ra, patak-patak ra. Ra igura mo kuan sa Siguro mo patak sa imuhang panty. Muna gitawag nga spotting. So, si Mana, magkuha na ta. Magpiti na. Magpiti dahil magpa-check up. Alam ito ang doktor ganina dito sa karon sa TV na inalan dito na ipatano rin sa ubigay ni kaya ko na may bawaan. Ganang kuan ang imong kuan. Magbagay ni Dre kay magpa-schedule pa man kay O Di gani makaradlaw. mo niya mutan mo kung saan schedule nga naa kay aron wadto na lang mo dito. Tinganan isang urasa, unsang urasa, unsang pizza, unsang adlaw. Munguta na tabi. Ato sa Cardinal. Ay aron makabalong mo. Cardinal ba? Kaya huwag mag-pregnancy test ko, di pa man siguro na makita nga buntis. Wala pa ba sa di maabot og 1 month siguro man ha? Oh. O sa kabulan na di ba? O sa ma-detect? Oh, sa kabulan ayan mo dito. Na makita sa pregnancy test. Oh. Tinanan, ubigay nilang sa kaki dagang kay batik na hawa. Sakit man akong diri oh. Mao na diha. Akong diri babalik kawang. Mo na diha at tungo sa ubigay ni. Naitaw. Aron maka kuan mo. Libugat na ba kay nanay ni kapyut man diha? Ano po si Jo? May blood juga na mo ang Be. mga nga magsikat. Hindi ka, bahala ka kanay mga anak, liwat din na ako. Magpapabay na be. Para makuha sa doktor guys, kung saan na yung gibati kay nag-spotting na magpupo. Basig na in love na ka be. May-inlab. Natural lang ng may-inlab. Ay kaitok na ko be, kanay mga anak be, liwat yun na ako na. Sige magkagtingsi. Mati nga juga pakatawon gani ka kay ay si mugot diha kay kanang utan mo aslom na. Magkagtingsi, huwag may nakatingsi. Diba? Ito ka uti. Magkagtingsi. Ano? Oh? Tawa na na. Oh? Nawa. Lang dito mo ginom-inom tamahan na din. Galat ka man diha. Kaya nga po ni Mawani ang spotting guys kasi magpa-check up po karong sunod adlaw. Pa-check up na naman siguro ko. Di pa mo ko na matitik be, di 1 month. Sa doktor, matitik na kailan man ang kuanon. Hindi ma-detect sa pregnancy test. Murag di man siguro gwa pa 1 month. Ambot lang di mata doktor to kay baw. Hindi man good guys, kaya murag nag-uon na mong ko sa kuwan kay di naman siya normal kay agaw dyan ting regla 27. Buwan sa August, ay buwan sa July 25 nag-spotting ko sa Kadlaw ganawa balik pagka 29 spotting na po sa karon August naman ron August 6 nag-spotting na po makukasabot nun sa nako guys ako kayo bagunsa na niyang kaintam magpa-check up na naman siguro guys para sigurado sige may tangutanan Kato. Mintag Manila pa ni kay pwede mlakaw ta dayon ron. Wala manggod. Kada pog Cebu ba city. May sa city unta kay na adlaw-adlaw. Dili kay kanang kaduhara kuno sa Kasimana bisa. Mura ang ube. Sa diha sa kuan. Bigay ni. Ma, ano basin mga lagmataw mais mo. huwag mo ganinang ka mais na noon
Boy, ito boy. Labo na nga tungo karon sa lungsod, labo na nagdan ko ay sa Banduman ko. O pwede mo tingali mag permit yun, yes ako. Huwag ma, mangutan na tag kano sa schedule. Ako let check up ni bebe. Atong ukayon. Sakit ang gango, sakit ang baligkawang. Pasabot. Muna gingo na kuha na. Tabakan yung daghang mga. Eh, iba na mga trip ni mong kaon daya. Saging, balot, ang nangka rewa pa makaon. Ang gada. Umot man o. Umot kayong tangad. Kaya nang ilunod guys at ang sari-sari. Ang isagol gani, nor cubes. Wow, lamya sa utan ay. Pakuluasa. Pakuluon sa nato, atang ilunod ang kamunggay. Ito na ba pa? Ito na. Wala pa na uy. Ito na. Ha? Dali na naman, luto kayo hinog. Ito namang dinagag na saging guys. Naluto na. Nagkaon naman ka diya lagi. Uy. Gabag-gabag na sa akin oh. Bulat mang ka. No, na siya mura na siya giro na. Ang kalit lang siya ginana. Oh. Oh, witik lang oy. Ah. Grabe. Mura na imong pamahaw paniud to panihapon be. Oo. Kuya wag ni be. Mas biyay. 5 ka. Wala. Nanguta na lang. Pakan ako bisag uso lang biya. Di ka mga tag? Enggak. Ang gipangita nagkaon na. Umot ka kuan guys, nila uy guys. Parisag saging. Dah. Utan pa rin sa saging? Dara guys, sagkuan guys. Utan. Ano ka kanina? Kita ang pagkalalaki. Ngano di ay? Wala. Lami kayo magiging bay chapo. Magiging sabaw. Ito ko nung tanaw. Ano bilang ka diya? Wala ra. Ay doon na di ka patanaw. Nganta guys, ang lamya ka kuan guys. Nilaw uy. Mano yung imnon nga vitamins guys, ang maglay nagang lawas. Biro ka. Mapalit ni siya sa kuan. Charles Pharmacy ug sa Mercury. Basta magkapoy ang lawas. Mano yung imnon. Ano siya guys, tablet. Ako anong tani tunawon. Nga ni rin ni siya guys tunawon. Tunawon na jud ni siya guys, nagkatunaw na. Pani mo imnon. Pani siya guys, vitamins and minerals. Mani yang imnon basta maglay nagang lawas ka ang lawas. Mani yang imnon mo nanti ko magpakawaw kay gani guys, biro ka. Ano pa siya magkuan siya. Magbuwa-buwa. Sa wato nimo nga mukler na kanang matunaw na siya madyo sa pani mo imnon.